discovery na ko di banda isang sitio sansit kay bisag Sabado di bahay na mapuno ang simbahan unya sa di bahay na mapuno matugtog pag magtabi ang mga kagsuunan. Ako Alison, ay maudi ay kada alas 6 sa gabi, kada alas 6 sugod sa akong pagkatao hangtod sa 22 anyos kong edad, mumatamo luhod mi o sa kauras magrosaryo ang akong mama. Kung mas grabe ka Diyos nun mi kaysa Adventista. Kay ang tabian kanang chismosa na amang gihapon nato, na amang gihapon kanang gitawag ni Pablo nga lanhod, lanhod. Nangayo ko, mga o nga ni Minisila, mangayo ko sa mga witir o lukewarm. Ang imno nun ba kay, huwag mong pagkumatao ko doon may bugdang tubig. Uy, na, kuang yun nga ka ng init-init, anak ka ng, lami pa po imno nga ka ng init-init bang tubig. Pero sa kinaiya, dili pwede gitugot na. Kung ang revelation, ako nang hisgutan karon nagsulti nga isuka gyud, isuka sa Ginoo ang kanana ang init-init ug bugnaw-bugnaw. Okay, so ingana ka simple akong gituohan, dili lang ko maghisgot og relihiyon mga igsuon kay natay mga kaigsuonan nga naapoy baruganan. Pero ako masulti ko ninyo, bisag unsao nimo pagbasa ang Biblia, way relihiyon nga makaluwas. Only ang Ginoo ang makaluwas uban sa atong pagka mapainubsanon o pagka mapailubon nga kinaiya. Maura na magdara. Ayaw na lang din lang taanang di ta mangaon, di maglutog sa bado, kaya di ta maluwas kung maglutog. Ang importante, ang kinaiya ni mga karapat dapat baka sa atubangan sa Ginoo. Mga igsoon, magsigitag sangyaw sa maing balita, magsigitag wali, magsigitag promote nga ang Ginoo mo balik na kaniadto pa gina. Pero hangtod karon ang Ginoo wa pa mo balik. Pero daghanay nga matay nga bisan ang Ginoo wa pa mo balik. Mutuo mo ana. Atong himuon nga treasure sa atong kinabuhi ang kinabuhi. Nga matag karon og unya kung mamatay galing ta naata sa baruganan ni Ginoong Hesus. Inga na kasimple. Nga nung maglikwan-likwan pa man ko. Nga nung mag-init-init, magbugnog-bugnog ko. Nga kung pananglit mamatay ko, di palang dugay si Giatod Mini, Brother Norkis. Di agad si ilang eskina na nagbangga, gibutang na sa street sir tong tao. Di mga polis. Kasi may magdahong nga nagdagan sa karsada mabanggaan, adlaw nga ipapahulay. Kung kinsa tong tao, why pili ang disgrasya? Ang kamatayon mga igsoon, bisag adlaw nga igpapahulay, ikamatay sa tao. Ang pagpanlutos, magbalaod pa, magkomentaryo pa ta, o bisan pangani mo abot ang pagpanlutos mga igsoon. Sandilo, bisan pagaling mo abot na, dili mo sugot ang Ginoo nga dugayo niya, pagbalik kay mahadlok siya nga mga backslide ang mga sabadista. Dili niya dugayon, pastor. Nakabasa siguro ka. Dili niya dugayon. Kaya nahibalo siya sa tao nga reklamador. Iya gudayin humanun. Nga sa iyang pagbalik ka ng mga tao nga nagtarong, nga magbuhat, tagmatarong, ang daotan, maghimo, nagdaotan. So simple ra, ang atong pagkapulis. Og dili ko maulaw, nga inyong dalon nga usa ka igsoon sa pagto, nga usa ninyo kahigala. Gumikan kay akong ipaningkamutan nga mahimong matulid ko sa tubangan sa Ginoo. Bisag din lang ko ma-appreciate mga igsoon. Ang importante, mo nang mukanta ko, bisag yabagon ko. Kay di man kamo may gikantahan ako ang Ginoo man. Kung manaway mo nako, makasa mo sa akong Ginoo. Nga na lang ka-simple, ako man nakanta mo, ayaw mo paghadlo kung sawayon mo. Total, may panahon ra nga pangagana sa Ginoo kana mga hinawayon. Ang importante nga sa kasing-kasing nimo, i-present ang imong kanta para sa Ginoo. Kay maunay imong director, kandaktor, mauna tanan na pinakangilingig. So, dasig tamang igsoon pagbarug. Ayaw, pag una-una ang gumikan kay waktay grado, di tamo kanta, di tamo sulti, ayaw. Daggan nga, muprob ko ninyo kung maato mo liting apart. Na ako'y makailang, di good makabasa, di, why grado ba? Pero maminaw ka karon sa radyo, bastildan mo memorize sa Biblia,
gaatubang sa Biblia, ambot mapughagi, basa baka na niya. Basta kay makabasa na. Pero naglisod siya pagsugod. Nag-abroad siya, nag-driver, madisgrasya ang truck na ako magitan ang iyang history. Mabangga, naligsan siya, natamakan, kay namaligyag pan, kanang sakyanan ang gigamit. Iyang gibangil ang iyang lawas sa ligid. Na may kamaupod, bright pod, kay pati ang lawas ikuan man, ialiman, ibangil man. Nag-abroad kay gusto mangwarta. Walo kabuwan sa Saudi, way sweldo, pas mo pirmi. Pakanon lang siya sa mga higala, nibalik yung ko, ingong ko, murag yung kagkaliwat ni. Kisa? Nga gusto mo hawa sa lugar nga gusto padtuan sa Ginoo para pagsangyaw sa maing balita? Jonas. Si Jonas. Gusto sa Ginoo, brad, nga magwali yung ka. Karon grabe ka dasig. Ako brad, di mangguko ka basa o kuang kay di kuwa man ko'y grado. Ito ilang kay di mangguko ka ibutang. So karon mo tawag na siya kanang walking Bible. No, mangutana kastanan. So akong gitanaw. Nganong mahimo man niya? Nga mas mabinta ta kay may grado ta. Kinsa lang grado nga atong gitanan. Knowledge, makuha na to sa atong pag-eskwila, pag-seminar, pagtambong og mga lecture. Pero ang wisdom mga igsoon, muna'y lisod dato kuhaon kay daghay mga doktor nga nagtuon og maing panlawas pero manigarilyo. Di ba? Medicine, doktor unya nanigarilyo. Daghay pulis nga mo drive og motor nga di mag-helmet. Law enforcer, lubricant, so wisdom nga maghatag na tugpaagi nga musamot ang atong pagkugi, pagbuhat, gumikan kay naatay Ginoo nga mo'y atong magbalantay. So ay nga na lang, okay, sa dihang akong gihimo nga ma nagsugod nga pagposisyon ni President Digong, sa gingong basa akong misis gabi, sa pagsugod landaan mga igsoon, kanya inyong igsoon, nagtrabaho, nagdaon, 96 ko nga bats sa Cebu ko nga recruit nga pulis. Unya, so gudadaan, sige trabaho. Kihaan ang kaubang pulis. Ang hipi, kihaan, involved sa drugs, mangulik ta sa mga drivers. Kauban akong pulis. So ginganlan ko sa Leyte nga, wailain pulis nga man ako. Wailain, kung pulis ang makasa, wailain man ako sa pulis, ispinido lang. Kay ako man ang usbon ang sistema nga mamay akong hangyo sa Ginoo nga Lord, kung imo kong tugutan nga mapulis, himo nga mausab nako ang sistema bisag sa gamay lang. P1 raman ko, mao nay pinakaubos nga ranggo sa tanan sa pulis. Wa kontento nako. Plaster. Pero ang Ginoo di mo sugot. Si Kirwin nakailan nako, P1 pa ko nakailan na sila nako. Mao nang kadlukan nila ko, mo ana sila magpanagana sila kay gumikan kay ako gid istudyante, pero ang official ka mao mo duwa, dili ko i-assign diha, ibutang ko sa gate para di ko kadakop sa drugs. Sa gate manakop gihapon og musod nga way helmet, mga suko ang mga official, ibutang na pugko sa supply, sige gihap anang tayaon nga posible lumang pulis sa Pilipinas naay armor eh, pero puro tayaon. Losbor ang bala, taya. Amoray trabaho na kay Espinido. Para di lang yun mag-imposar sa balaod. Pero wider-wider man lagi, maabot na po ang lain nga redirector, gitanaw ko ang track sa record na ko, kuhaon na sa dibutan na sa dibutan. So, sige yung trabaho. Dili ka kadungog ang mag-ingon nga si Espinido. Ako rakot si Espinido. Wala, maingon lang sila traitor si Espinido kay manakop, manggudog pulis, mangunay. Maumana, may lain ang kanang pulis ha. Baligyog ka, kalisod anang pulisa. Bayang ipa itong iyang classmate, kay buutan to, kay makasata, palabiyon rata. Umuo naman ang Pilipinas, asay buutan, desigon, daigon, katong nagtugot na makalapas ka sa balaod. Pero istikto nga ni Gasa, makang Duterte, daotan na siya kay grabe kay istikto. So para raunta na sa kadaghanan. So pagkaitabo kang Espinosa, gumikan sa time ni Digong, wata magpanagana mga igsoon pagdawat kay number one, Mindanao kung assign, kung ma-assign ko kang Espinosa, makabalik na ko sa Leyte. So pag-abot sa Leyte, wala na ikita si excuse, wala na magkita si Kerwin kay nilayas na. Ang amahan mo ay nakita, pero akong ingon ninyo nga mission accomplished,
kamo man ang kusog mubuhatag og buhi sa Pilipinas, maghatag ko ninyo og report bisag adlaw nga ipapalay sa Diyos nun Kristohanon nga pagpamaagi. Angyo sa Ginoo mga igsoon. Kinsa man si Spinido nga makahatag, katagkan nga mga pulis, senior officers nga nagkalain-lain nga hipi, kutobra sa duha kabuan pastor, unom kabuan, naayos katuig, ma-relieve, tulo kabuan, ma-relieve, puli-puli, pila kahipi ang ma-relieve unya. Time will come, si Spinido ang gibutang. Wapon mag-usa kabuan, na-disband ang grupo ni Espinosa. Pinaagi sa pag-ampo sa Ginoo nga Lord. Wa manggigoy ka mang kaagan og tingani, pero ako nagtuo nga kung tanan akong himuon, i-guide ko. Kay ikaw ang pinaka-perpekto sa tanan. Mura pug kog nag-abroad mga igsoon, mura pug tuo sa US nga akong kaatubang dili parehas nako nga mga ranggo. Nga gibutang ka diha sa grabe ka delikado nga lugar. Pagkatapos pasulbahon ka kung unsa na pagsulbad nimo. Pero ang Ginoo grabe. Ang Ginoo, ang importante lang nga nunot gyud niya kanang excuse. Pagdikit mga igsuon ba nga, dikit gyud nga dikit, ayo gyud pagluagi. Kay kung imong luagan, ang si Satanas ningita po nagigayon nga muhatag og lugar. Ako maghatag ninyo og kayang video. Anak ni Mangod ni Kirwin Espinosa na nga na-detain kauban sa iyang papa sa prisuhan. So, nag-Bible study ta nila sa prisuhan. Kini nga, kana, magtakilid tagtanaw ana. Di ka manakit ang atong liog. Ang salty lang ka. Salamat. So, okay. Kusgi gamay. Gamay ra na, pila ra na ka. So ang himo nato dito nagwali ta. Istasyon na police station sa Albuera. Walihan gid para ang mga panuway anang istasyon mga hawa. Kay kung di pasagdan nimo kana ang istasyon puli-pulihan og asawa babae sa hipi. Imnanan si Kirwin Espinosa mag-anak diya makiginom sa mga polis. Magdaglitson. So, ipangitaan na itong paagigyod niya, mabali. Nagtuwad. Kana. Gamay lang. Unsay testimony niya kay last na nga higayon nga para. Labi na sa rektora ni ma'am, tao nga parihaan ni nila Sir Juby, ni ma'am Sila, ni Adi Chuna, nga itundo ka na ito ang kay sama sa ato ang akita din hinaadin yung grupo sa looping, sa koan, sa nadin ang grupo. Mali gitawag nga God's calling. Gitawag ka balik sa Ginoo. Ay, kung sa itong mga problema ni Kama. Sa taas nga panahon, nakalimot ka niya. Tingali, ipamaagi niya nga. Inani. Mauna nga, kita nga. Itagaan ka chance nga. Mubalik niya, ato yung ipakita o gatong buhat ko ng tinudanay, bitay na na. In behalf sa akong dati, pasalamat sa kay ko nga, labi na nga, karon kita na din ni, dalantag na katunan, labi na sa rektora ni Ma'am Michelle nga, labi na sa katong shake nga, abi na kong utan ra, pwede dahi i-imog smoothly bitaw. Salamat kayo, basta maura to. Napod siya. Gibasa. Always the best. Sometimes the process is painful and hard, but don't forget that when God is silent, He is doing something for us. Thank you. Thank you. Kana siya, mo ay nag-represent siyang papa, kaya iyang papa si Mayor, hilakon ba hilakon? So di siya kaantos nga magsulti atubangan sa mga katauhan diya sa lungsod. So ang atubangan sa police station, mauna yung mga lingkuran, unya, mga kaigsoonan, mga silingan, mga dili Adventist, mga preso, police, mauna yung mga audience sa anang panahon na. Di ako sa police. So mauna makaingon ko mga igsoon nga, mga higala, dili ta kasabot kung unsay dangata ni Mayor Espinosa. Dili ko ka-desisyon, kay dili po ko judgmental.
Bisan magtanaw ko kung unsang klase nga tao nga kriminal, di ko maghusgang kana siya di maluwas. Kay wa ko'y katungod nga mahusga. Kusgahanan mapog ko. So, pero akong gitanaw, nga si Mayor Espinosa at the time, grabe ka, kapati iyang pamilya, naanag, wa ganun tayo labot siya sa protective custody sa estasyon. Pero iyang kong giyang yung nga, sir, pwede po napilon na akong akong pamilya, sir, kay basig patayon, kay nag-witness na baya ko kontra sa mga pulis nga gipangkihaan og politiko. So naana sila diha tanan magbasa og Biblia, manganta pampuon ako, mo'y mag-andam sa lingkuran kada kadlawon. So nagparticipate gyud unya, abi ninyo kanang priso, pastor, naang tanan panahon sa Ginoo kanang priso ba? Kay wa may line may mo mukaon man lang ka unya mubasa. Una, magsigi ka ginuklog sa imong sa. So, mostly sa mga priso, bisag unsay reliyon, sudlan lang po kay para makakaon. Muna, usahay, ingana ang sitwasyon ba? Mako, hala no, di ta kasabot pagkamatay. What, te kay balong, wala ta kasabot, ambot, mo desisyon ba mo nga si Judas, impyerno. What, di ta kay balong mga igsoon. Muna kita, sintensyahanan po ta, kusgahanan po ta. Ang ato lang, nagpasalamat ta sa Ginoo, nga gitagaan, tagigayon. Nga, nakaila kung unsa ang Ginoo sa kinabuhi sa tao. Kay sa dihang mahibalo na gud ta, at least po nakasabot mo ni si Kerwin ang magulang nga nadakpan sa Dubai. No. Unya ang partner po niya nga sweetheart dati ni Senator De Lima, si Dayan. Unya kini siya nagpabautismo na. Ang sweetheart sa una ni Senator De Lima, Adventista na ron. Amen. Di ta kasabot nga badlungon kaniadto nagbabautismo kita, dili badlungon karon pero ambot ogma. Di ta kasabot pod, di ta kahibalo no, atong gikakontrahan nga tao kay dautan sa katilingban. Pero mga igsoon, hinumdumi lang gyud ang giingon kanunay ni Pablo. Mga igsoon, tanang mulakaw siya, pagpasalamat ako og paghangyo, pagpamumusta mga igsoon sa inyong pagtuo. Kay basin sa inyong kainiton, nalayo na mo sa Ginoo. Grabe po na nga pinulungan. Kainuton, grabe kadasig sa simbahan, pero manulti, way break. Sige, kasuko. O ano lang, pero makita ni mo simbahan. Tamang gusto ka po na may son, ha? Basta ang ako lang, mind our own business. Never mind the dog, but be kind to animals. Kana lang, kasimpo. Kinalan ato ginang bantayan. No, kay ma, malisod man na. Kung di nato himuon, isip o sa katao nga puno o sige kasala sa Ginoo. Sige lang tagdool. Ingon ang usa ka sundalo ni dool sa Ginoo. Kung sa may akong himuon, Lord, kaya para maghuna-una, magbalansigin mo. Gitugutan ba sa Ginoo o kaniadto ang bulis, sundalo? Kaya kung mauna man na gitugutan kay may espada, kay dili pwede sa anak sa Diyos nga makapatay. Nga nung gitugutan man ng sundalo o bulis kaniadto? Kung sa may akong himuon, iisip o sa kasundalo. Mga magbalante, mga sulugoon, mga hapon na. Magbalante sa kalinaw. Yun, simple ra. Ako lang gig in English para base komportable mo anang mga in English nga sinultian. Hala, basahan ninyo para na amoy trabaho. Paghatag, pag binuutan lang, ayaw pagdawat. Ayaw pagdawat, ayaw pagpangurakot. Ingan na ra ka simple. Wa mo ingon ang Ginoo nga undang kay naa kay armas. Wala mag-ingon ang Ginoo. Padayon bisag unsay kahimtang sa kinabuhi nato mga igsoon, ayaw lang pagpamintaha og tawo. Inga na ra ka simple ang Ginoo. Bisag balikon niyo basa-basa, bisag unsa nga translation inyong pagbasa, wa magdili ang Ginoo nga may tawo nga iyang sundalo, may pulis niya nga tawo. Dapat unta himo ano niya nga wa kay siya gamhanan man para di ka kapatay. Inga na ra ka simple mga igsoon, kay usahay dili na makalimot ang tawo nato. Nga maghuna-una nga kanasis pinod, hindi dapat angay pabadugon sa pulpito kay nakapatay. Di man po gumabaliban nga mapatay kay ako man ang trabaho. Ang akamoy akong papusilon. Muani ba ang Ginoo mga igsuon kay mapusil? Mao nang before ko mapusil, mga ngayon ko sa Ginoo nga Lord. Dili ko gusto nga mag-apil ko anang shooting. Kanang firing ba? Kay basig, ma-expert ko, maingon na ang mga tao nga, ay, aw, ay, go, good kay, champion ko na, pero may sharp shooter ko na. Huwag yun ko'y anak, record sa akong trabaho, bisag o sa kahigayon nga nag-appeal ko, shooting sa firing range.
Ang ako lang yung pas Ginoo nga, Lord, tugote lang yung kung mo kablit. Ng akong armas kondisyon, ikaw na ida sa bala kung asa ipaigo. Kaya ikaw may magtugot, ingon siya, si Satanas akong gitugutan. Paghimog Yolanda. Pero sa mga tao nga akong gitanaw, nga naningkamot, nga mahimong sulugoon sa pagsangyo sa maing balita, akong tagaan og paglikay. So akong ipang-interview ang mga Adventista nga na nabilin nga namatyan. Maingon sila nga, abi nimo Brad, kanana ang nalipay ko nga. Nahitabo po to. Kaya sa una, di makukitaan sa simbahan. Naapoy kogi nga Adventista nga ang tigulang ang katong sa leader sa women na matay man, naapil man sa kuan. Awa ta kasabot nga, tabian to nga leader. Kanang himantayon. Or buutan kayo siya, kuhaon siya sa Ginoo, kay basig patagaan siya pila katuig, magbalik sa Ginoo, di siya maluwas kay di siya kakaya sa iyang pagkinabuhi nga daghan ang mga tao nga badlungon sa katilingban. So, magdepende. So, ako lang yata nga gayon na. Okay? Sa Romans 13:1-5 na, ang pagrespeto sa mga namunuan, ang higyon na ninyo himuon. Mangutana ko, anong grabe karespetado din niya ang polis sa laing nason? Pagka dito sa Pilipinas, kasabaan lang. Kay maunay na andan dito o niya, wa na putla nga kinaiya sa mga polis. Pero ingon ko, sulayin ninyo si Espinido. Saba-saba lang ka na ko, patilaw ang tagpresuhan. Dili na pwede ako polis kasabaan ni mo. Uy, di na pwede. Mapainobsanon ang polis mo ng presuhon taka. Kay maipainobsanon ang polis, di takatangatagaan o paagi nga madisgrasya. Dili na pwede. Kung sa may kalainan, lainasod nga respetado ang polis o dinhi. Di mo nang dili makasaysayon kung mag-violation ka. Violation dawatan lang. Kay pinakadabis pa sa imo mangayo kag pasaylo. Kay mo pasaylo pa ko kaysa mo argue ka nako. Nga murason ka nga wa kaysa. So, ingana na nakasimple mga igsoon. Ang pagrespeto gumikan kay ang Ginoo naghatag og higayon. Nga respetuon gyud ang mga namunuan kay iya kanang gitugutan nga mamunuan sa yuta. Akong gihatag og higayon sa serbisyo para dili ko mabalaka. Maguna-una ang makainkwentro niya ako mga opisyal. Delikado ko. So, simple lang. I considered serving my country as a policeman as the gift given to me by the Lord. Hatag sa Ginoo. Wailaan makakuha sa akong serbisyo ang Ginoo lang. Pero nagangyo ko niya sa diyang nakasa ako kausa. 2006. Nakapusil ko og inusinti yun. Kaya ang nagtudlo, nag-guide, ingon siya nga mauna ang nagpatay, 21 na kapulis ang gipusil. Siya ang nakaila kay siya ang kihanti, ang iyang papa gipatay. Kaya ako nang nahisgutan, maisoon, nagihisgutan na ni Gordon. Na tinuod ba nga, nakasako, tinuod, wag na ako, balibari. Nagtago ko ko sa katuig. Pero naghangyo ko sa Ginoo, kay muangkon mang yun ko, mabalik ko, muangkon ko, kay nakasako ko. Pero ang Ginoo, naghatagyan yun ko, Lord, ikaw may naghatag sa ako nga mapulis ko maging law enforcer. Himo ang tanga kuhaon ini mo na ako nga posisyon. Ayaw kong presuha kay 90% ang sud sa presuhan akong dinakpan. Puspusan ko dito. Unsa na akong naong dito? Diha pa sa pultan wa nalata na ko. Pero nadugay. Nisugot ang tagtungod nga matransaksyon gipasaylo ko. Usa ra niya ka anak nga laki, duha niya ka anak, usa ka lalaki, usa ka babae. Nag-ingon ako nga, ma'am, kana na ang pwede buhion ta lang mo. Kana ako lang mo buhi, unya kaning imo anak nga babae, ako lang pa eskwelahan, bisag unsay nga kurso paningkamutan ako makahuman. Pasaylo lang gyud ko, tamparos ako, kulata ako, nagluhod ko sa atubangan. Ayaw pagkaguol nga mukaso ko. Kay ako nasakitan sa sitwasyon nga ingani. Kuan ba karang lisod sa sitwasyon. Pero yung pangayo anak ko sa kaminutuang gabi, bisag asa na lang, dool og simbahan, ampo, pasaylo, pangay, pasaylo, ko Lord. Hangtod, nahuman na nga kaso, dili ko mubiya sa simbahan mga igsoon, dili ko mubiya sa Ginoo, bisag asa na pita, makalugar ko, may bakante, luhod, pasalamat sa sitwasyon nga gitagan na, gidugang ni mo na ko Lord. Unsa may kalainan na to. Nga parehas man ta, nagtuo Ginoo, kaya ako, abi ninyo, dili ko mutuo nga, wa mo magkinanglan o Ginoo kay naa mo dili karon. Kinsa ka nato nga wa magkinanglan o Ginoo kung nisimba kag adlaw ang ipapahulay? Wa mga igsoon pero naa gyud panahon nga makalimot ta.
kanang kadasig ba nga nagtuotan na kita madasigod pero dili di ay dili mo sugot ang Ginoo ni ana karon akong gitanaw sa sitwasyon nga bisan lang ako pulis makahatag man lang ko og kadasig sa mata ko sa kung unsa gud ang tinuod nga pulis mga igsoon nga maghatag nato og mangiyo ka nga busy pero nangita ko og paagi nga dili ko pwede mabisi kay ako gud tagaanong higayon nga ang Ginoo naghatag nako higayon nga ako mapulis. Pangitaan ko na kong paagi nga, makaserve ko Biyernes o Sabado. So, para mo mahibalo, Pastor, igurag yun may mauli ko sa itugot sa Ginoo makauli, 19 mo abot, pagkasabado mudagan ko og Surigao sa lugar ni Pastor Serrano kay ako'y speaker dito sa iyang association. Love, kumbati, di gano'n mo balibad mintras may kinabuhi pa, kay bahala na kung sige kong wali maiksoon. Basta malipayon ang akong pamilya. Maayo ang relasyon namo both parties sa akong asawa o sa among kami nga ginikanan sa among anak. Labi na tanan sa mga kalsilinganan kayo. Sar may duha ra ka klase ang ipangayo sa Ginoo. Wadon na napalo kasugo pero himuon nga duha. Una, higugma ang imong Ginoo. Unsaon imong paghigugma? Adlaw ipapahulay at tema niya unsa iyang kagustuhan. Tayt kay mao atong obligasyon. Dublihon ang tayet para mo samot pagitag ka dato. Ingon akong pulis nga, Pastor, kanang sir, kung saan ang pagkadato nga, nag-iba naman noon, ibis kayo naan natin, ibisinto sa 1,000. Kuhaan ang pulo, usang gatos, kay dublihon man. Kuhaan, nagsulti ka lang, anak. Dato na tao eh. Kung ang kuno lang mo, ingon si Pablo, kung ang tao makontinto, mahimo ka ng dato. Arita sa pinakadato sa Pilipinas, ako tamusok hindi lang kung hanlan upangan. Nahibalo ko sa intelligence report. Iyang anak, iyang apo, naa sa drug rehabilitation center. Pinakadato. Unumra sila kabuok ang special na nga giatiman sa maong department. Tag 50,000 man siguro ang adlaw. Grabe ka. Kay dato po. Musugot ka dato, imo tanan ang Pilipinas, pero imo ang kaliwat, buang. Ibahala lang po doon eh. Nga naman di eh. Ang Pilipinas, ang Pinoy, bisag saging, basta labing. Di good po, ingon nga sige saging. Kay mapas mo mapuntaan na. Ang importante diya ba nga, may inisiyatib mo sabot sa tanan panahon. Nga mo, may mo nga mo, ingon ko nga, tagsa, wag yung Pilipinas nga mo, hikog nga normal ang pangisip. Maginama tayo hikog po dito. Naasa usamis para mo mahibalo na ay unom kabuok na naghikog. Pagabot na ako, under influence of liquor, under influence of drugs. So maghatag og panan ko, nga nung tunan ko man, nga nung naghikog to. Sige, sa amin, tinton ina ninyo nga nung. So maghatag explanation na ako, investigator, sir, kaliwat na nila, o niya, nag-drugs ka ni Adto, pila katuig, karoon na ni Undang, kay nahadlog sa pagka-presidente ni Digong, so ingana na andagan. So may mga history siya. Dili pares din yung halos tanan, maunay kinanglan. Okay? Akong gibinisaya na, pero dirita sa kang Ellen G. White. Teach the people to conform in all things to the laws of their state when they can do so without conflicting with the law of God. Bisag si Ellen G. White, tag-promote ana. Munang mayon kung anong buotan man ang mga Pinoy sa LA, matinumanon sa balaod. Pero sa Pilipinas, badlungon. Magkawat-kawat nga no. Kupikan man sa law enforcer nga, relax po. Corrupt po nga, pwede na nimo dali-dali ang daganan, tagaan. Pero mao lagi gihapon, ay anak man ang dagan mo sa sitwasyon. Nga sa Saudi, bunalan, kastiguhon. Buutan yung kuno kaayo. Pero sa Pilipinas, sa ato, pag kinalang tagkastigo. Kay para magbuotan. Amo nang presidente na to. Sultilan na niya nga kinanan. Pirsado yun niya atong usbon ang balaod. Pinaagi sa paghatag o higayon. Nga mahimong safety ang tanan tao sa Pilipinas. Pero kuan man gud prosesuhon man na. Ako naghatag anang higayon. Karon mga igsoon. Sa mingon tanga. Ang tinuod ko nung reliyon, according sa Santiago, nag-ingon din eh. Ang reliyon nga putli, og walay buling sa atubangan sa atong Diyos. Og amahan, maokini. Number one, ang pagduaw sa mga ilo og sa mga balo sa ilang mga kagulanan, pagkamanggihatagon.
o sana nga relihiyon nga imong gisudlan og ang paglikay sa buling niining kalibutana. Ang atong teksto ganiya nga gibasa sa atong gamay nga kuan igsuon Romans 12 verse 2. Be not conformed sa binuhatan kung unsa ang kalibutan. Hinuon, magpakita ang gyud ka nga makabarog ka nga naa kay Ginoo nga maghatag nimo og panahon nga makaluwas, maluwas. Sa Christ objection din hi kang Ellen G. White ang sulti. Tinuod, true, we cannot change ourselves but the power of choice is ours. Dili ta makausab kita, atong silingan, atong igsuon, kamo, di ko kausab. Pero why makausab sa atong pagpili? Mutuo mo ana? Kay imo man ang pagpili. So kung karon na imong pagtan-aw sa igayon nga tinuod ni nga Ginoo nga gibarugan, nganong magpanagana pa man ka? Nganong magliukwan man ta? Nganong tagaan man ginatog higayon nga makaingon ta? Lisod na nga sitwasyon gumikan kay ang Ginoo bisan gi-priority niya ang kasing-kasing nga mapainobsanon kay ang Ginoo mo tan-aw man sa kasing-kasing dili man sa appearance. Pero maghatag natog kay higayonan mga igsuon akong giingon. Kung unsa kangilngig ang Ginoo nga mag-usab sa kinaiya sa tao. Dini sa Revelation 3 verse 16. So then because thou art lukewarm and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth. Apan kay ikaw mainit-init og dili mabugnaw og dili mainit, igasuka ko ikaw sa akong baba. Pulong mo na. Mga igsuon, dili na ako gusto nga labyon ang akong pagbisita ninyo. Naghangyo ko ninyo sa kinasing-kasing. Kay ako yung gitanaw, bisag unsaon ako pag-examine mga igsuon. Pagtuon. Pinaka-great gita, pinaka-ngilngi gita ng mga tao karon kay kita pinili sa Ginoo. Sa kadaggan ng mga kaigsuon na siguro sa pamilya na to, ako sa pamilya na ko, napulo, may tulo raming nga Adventista. Majority ang wa, so sa kadaggan ng mga tao sa kalibutan, pila rata nga gipili para makahinuklog ta kung unsa kagamhanan ang Ginoo sa kinabuhi. So ayaw pagsayangi. Dili pwede mga igsuon nga ato lang luag-luagan komedyan, magpalumbaay ta pagkabuutan. Magpalumbaay ta. Muna akong yun, never mind the dog. Ayaw lang pasagdi, mind your own business kay magpalumbaay ta pagkabuutan. Ayaw na lang, di na lang taan ang magsigitag kasuko pangurihir og tao. Ato na lang tanaw atong kagalingon kung asa ta na butang. Kay base sa atong kabisi pagpangurihir, kita na noon ang naulahi. Hinumdumi, bali ko kang Pablo, daghay na sa sulod nga mugawas, daghay sa gawas nga masulod. Maunay problema na to karon nga naa ta naguna. Kay base moabot ang panahon nga mobalik ng Ginoo, matuman na ang tagna nga kitay muhawa ang naa sa gawas nga atong gituohan nga di maluwas, mauna nooy maluwas. Mga igsoon, balikon ako, magpalumbaay ta pagkabuutan. Kay ang Ginoo malipay ana. Kung kita nag-ila, nga ang Ginoo sa tanan hari, nga nag-ila sa tanan butang nga iya, nga nung magpanuko pamanta, nga nung magpanagana pamanta pagduol niya. Nga nakasiguro naman ta nga siya, ang Ginoo mabitaw na ata din eh. Doktrinahan tag na, mabutan lang tag 40 ka doktrina na. Kung kita digin mo usab, digin ta mo usab mga igsoon, pero sa pag-ilan mo karon dayon nga ang Ginoo gamhanan sa imong kinabuhi, mao'y tag-iya sa imong kinabuhi, wa na tay langay. Unsay rason? Gumikan ba kay layo pagud ang sandilo? Ayaw na. Balikon nako ang kamatayon naara sa atong kilid. Mao na nakadugang nako og kadasig mga igsoon, daghang ko kontra sa pagsugulan na nako, daghanay mag-treat sa akong pamilya. Nga ako ang damor ma-challenge ko. Nga kining relihiyon na di ay dili ni sa usara, sa Adventista lang dili. Para ni sa tanan nga may kasing-kasing nga mudawat kang Kristo nga matinud-anon. Wa na ilain, karon mo anak na. Oh, sige, karon ra di ay na la, nga gikinangnan nga kita. Patyon, og tao, dili. Atong ipakita, ngangilngig atong Ginoo. Pero atong lipayon ang Ginoo pinaagi sa pagdubli sa atong tayt. Atong dublihon. Kaya total, wa may naghatag natog 800 sa usa ka libo. 200 ra iya, ako 800. O kadako na ana. Kita kay manugon man ta. Primero po doon lagi ko, ala, kana lang, pag-abot nag 100,000 nakadawat og 500,000. 20% sa 500,000, pila? Pisos.
100. Di ba? Kay 50,000 man ang 10%. Hala, ang 500, kuha ano, 100 ka dako na ba ana? Uy, buhunok na sa kadali ba? Dako ano, 400 naman lang. Hop, bawi dayon. Ko ayaw. Si Satanas, oh, gara-gara nasad. Ato na ilay. Dugangan pa yun. Wana, di na, wana, hangtod na dugay, maanad. Di na yun magbalik ka sa kadako, sa kwarta. Kaya usay kining atong bagkatao, ambot kung unsa sa lain nga tao, kining Pinoy, manugon ang gutag kung dako ng presyo, dako ng kantidad ba? Pero sa gamay pa kaya, pagkadako ng kantidad, ingana na ko, dili na pwede. Kinahanan yun atong i-priority. Most wanted, mga kidnapuran sa mga 1 million, nga makuha, op, sabutaan mi. Sir, ako may gitagaan sa ganyan sa Ginoo nga makakuhaan ng most wanted, 1 million na, kuha ang ginatog tayo, ha? Sa asa man ang tayo, yatang job ko, siyempre sa Ginoo. Asa ang Ginoo? Kaya niya, ang tao man lagi mo daw ko, di, sa simbahan na, ako ba yan nag-ampo, nagsugod taglakaw, nag-ampo ko sa Ginoo, nga tagaan tagigayon, nga makuha nato na, sa simple nga paagi, way buto. O, siya sige. Pero managsan lang, makag 10% sa 1 million, 100,000. Di man ako idublihon, kaya di man ako sa grupo man. Mangluon na sila, ay, may kanjubi, may sa Ginoo ni, kaya 100. Pero ipasabot, pero nandugay sila, makaibalo na silang, gikuha na ni mo job o 10%. Muingon na, kaya naanad man. Nga maugoy na akong himuon, oops, ang 10%. Oh. Ang akong madawat, kuhaan ko ng 20. Dublihon ko na. Tanan nga mahatag, mabitong akong giingon ko, Pastor. Di na siguro daghanon pagpangatag ninyo, kaya basi ko alam, ikatay tanay ninyo gihatag. Kaya, akam mo man ang pangitaan o presyo, estimate pila ka ng gihatag niya nga jacket. Ito ta maghatag tag tayo ta ni tagaan kung ano man din magigot ta maghatag kasimple ra na magpanuko ta kadako nga porsinto ang sa Ginoo 60% lang 70% dugangan pag ko kinahanglan dili ta mosukol og pastor mo na akong church kay nag elder ko orden elder ko sa among church sige og promote ana nag presidente ko sa fellowship sa association sa region ito ko masign sige promote respeto sa mga orden pastor mga elders kay kana sila gihatagan sa Ginoo og dako nga pagtagad nga maglead diha sa church kay para magrepresent sa Ginoo niya ato nang sayon-sayonon mag elder lang ta nang way mga gamit kay para sugo-sugoon nato Brad ikaw himong elder usahay nga na ba sayon-sayonon pero sultian ta mga igsoon ayaw pagkumpiyansa eh. Gabaon ng mga elder og pastor nato gabaon kita nga ni nga Adventista gabaon kabantay mo ako nakasuway ko ana di man ko nagwa na ko mag-elder pulis lang simple lang pati akong pamilya pero hilabtan mga matay lang ang mga hilabot lagi may buong lang kang awa na maginawa wa na mo mata mag-uulpod da pero usahay mo pasalamat eh Lord thank you okay moment tawanon lagi nga eh ka maura gito sige pang pandaot na to nya da namatay sorry Lord pero magpasalamat usahay ba nga na, Mayra nagtagam-tagam po ba ang Ginoo nga na pagigugma sa iyang katawan ang iya lang himuong lang na to nga tinuod ta niya matinudanon ta niya kaysa dihang matinudanon ta niya simpre di siya magpanuko paglaban na to kay iya man ta sigurado tanan nga atong kasubanan ihatag niya tanan atong kagulanan ihatag niya tagaan na to siya og problema kay siya mo itagihan na to mo nang samon sa sayon sa amo sa mga pulis sa akong pamilya kami ni sila nga magpartner mi magwali wala di nang ta mangumbinsi nga magpabautismo ayo wali lang ta kay mo may itong papel mo ingon man lagi ang pastor kay mo report man lagi nga pilay na bautismohan ko kay mapagwapo-gwapo bang po na mo sana dagdag ba na pugi ang pugi points man nila ko pastor ato maning gasto ayaw paguna-una og nabautismuhan trabaho lang kay ang Ginoo may ba antigo anak tanan yo siya may mukumbinsi wa tay katungod nga mukumbinsi ang ato ingon niya pag sangyaw sa maing balita kay mauna inyong misyon regardless sa atong posisyon og trabaho unsa na lang na so akong panginaot mga igsoon adlaw nga igpapahulay kanang inyong daghan nga pagkaon sa lamisa kung upat gali na kabuk upat lang ha di ta maghisgot anang inyong kanunong nga tagdosi ka klase kuha ini nag-usa ibutang sa
sudlanan sa lain, sudlanan unya, ipada sa Pilipinas, ipalit og Biblia. Unya, ipanghatag na nato sa uban mga tao. Di pa kumuling ko, da ako lang i-share ninyo si Suzuki o Yamasaki nga nag-sponsor sa mga building sa atong church, sa atong eskwilahan sa East Visayan Adventist Academy. Makita ng iyang mga building nga nahuman. Muadto siya sa Pilipinas. Pagbalik niya, halos mag-short na lang siya magsinilas. Wa na irilo kay iyang ibilin ipangatag niya sa church, sa simbahan, sa eskwilahan. Naay atong Adventista nga gitris ko na siya pastor dito sa Japan. Ang iyang bay igo ra gyud nga bay. Nga iya pong kapuy-an. Retirado man, mag-andam siya pamalit. Pag moadto siya sa Pilipinas, magtukod na pud og laing building. Mahimo na sa hapon sa Pilipino dili. Mga igsoon kana lang atong conviction. Nga maghatag nato bay. Ay di ko mag-ingon niyo mag-vegetarian mo kay daghan na ta. Ang importante lang nga mubalansi-balansi gamay ba? Dili ko na siya mamahaw. Naay siya kanan nga dili siya mukaon. Kaya iyang instead ukaon niya, ang budget iyang isod sa sudlanan, kaya mauna iyang ihatag pag-uli sa Pilipinas. Kundi na ito makayaya lang kaya mapas mo kalisod na noon, magbayad ka sa doktor, mahal ba yan? Pero pagtanaw ni mo, ang conviction ni mo nga maayo, maunang akong gidugan ko la, delikado man itong kinabuhi pirmi, unya daghan man gud panlangin atong nadawat pirmi, di gita mga ulog sabado para sa Ginoo. Dili ingon nga na ay Biblia nagsulti sa kasulatan nga kung ikaw mo kaulog sabado di ka maluwas dili wa conviction na namo sakripisyo nga akong ipakita sa Ginoo nga total sige man tagkaon sugod sa sabado sa gabi hangtod sa birnes wa gyud malaslas ni atong wait nga kinaunay. Pero wa ko magdaniya may konsultan tamo na amang gud sila guwapa man gud na nga kuyog nako din eh. Bisang kausang mo iyon ko niya nga, la, pagpasting, ako lang kaugalingon, sila magtanaw lang. Job, di mo kakaon, di ko. Kaya akong kananan, pagsugod ka ng birnis sa gabi, di na ako mukaon, hangtod tulog ka kananan. Nga naman, magpangunta na, nga naman, Job, sayang, ang pagkaon na, andam na. Ko ay, dili eh. Pag iyon ko mo nang imbitaron ko, magpasalamat mo nga mag-imbitar mo, ang daghampot siguro, pastor, mag-imbitar na ako, kaya di sila kagasto. Pero ang akong bodyguard, kadi si Saiz Kabo, kusugban mga on. Mabay-bay mo lang po sa'yo, maayon pa yung mukhaon si Juby kayo sa kalagahan mga on. Pero wa, conviction na, sakripisyo ang gusto sa Ginoo. Nga mo nang daghang ko accomplishments akong kinabuhi, gumikan kay before ko mag-operation, mag-fasting ko 3 to 10 days. Simple lang. Lord, kini akong paghangyo ninyo mga accomplish, tinudanay niya, din ako mukhaon, sugod ka ron. Sakto yun, tubig rin ka, emnon, hala, pagkauman. Operasyon. Naay operasyon nga dili madayon. Ilain na sad nga fasting. Dili madayon. Pero balik na sad. Kaya Ginoo gustog sakripisyo kung unsa ka kamatindudanon sila ni Joshua before sila ni Saul og si Tibor. Wa siya ina sa Ginoo nga pagfasting kay para makuha nimo ng sudara. Siya mismo nagfasting si Joshua. Para ipakita niya sa Ginoo nga Lord tinud-anay ni ako pag-adto didto. Tinudaapod nga makuha namo nang siyudad nga bisag sa usa ka tawo nako huay mamatay pero gitugutan sa Ginoo. Pero ako moingon kon yung mga igsoon, struggle man ta naa man mo dinhi kung naa may mga problema sa inyong kinabuhi labi na kung ang inyong gipangita ang Ginoo nga makakabot mo og desisyon nga insakto pagfasting. Pagfasting ayaw guna una ay maghapdo siguro akong tiyan maghapdo sir kung unang una nimo pirmi. Pero ang imong pagpasting imong idedikar sa Ginoo, wa agi pasmo. Sulti anta mo. Mo nang ako di ko motuog pasmo sa una motuog kog pasmo nga di ko nakakaon mo pasmo ran. Sa diyang akong gikinabuhi nang magpasting ko, wa may pasmo. Kay basta para sa Ginoo, dili pagpagwapo sa imong lawas. Kay gusto na pod kang ako kakula ba di tan-aon, di na pod ka mukaon og uskabuhan. Ay nang ikamatay na ayaw. Pagpasting gumikan Lord. Ang akong kiniya di ko kapugong, baon yung ko, kanang tabangi ko nga mausab. Tungang gabi eh, muluhod, muhangyo sa Ginoo, magmakigistorya sa Ginoo, kaya ang Ginoo, grabe good ka-approachable, maigsoon. Ako nang maprob. Istorya siya nga kamura. Magigistorya na nimo. Tungang gabi eh, kanang disuras nga lami ikatog, pugngi ang imo kay sakripisyo man na, fasting na. Nga lami kay ikatog, di kakatog, kay magampo, fasting na. Sa iyon raunta, gikinaiyan ni mo, unya imong usbon,
Di ka mukhaon kay para sa Ginoo, fasting, ingana na gud unta. Ah, naanad naman ko nga, dili ko mubalik Sabado sa hapon, mubalik na ko. Fasting na sa dili mubalik. Kay nangutana ko dito sa kuan, sa Arizona. Ayun ko nga, Pastor, kanang, nai, lahi ang inyong Biblia sa Arizona o sa Pilipinas? Siya, wa man. Kuaw, kaya ang nagbasa ang inyong Biblia, lahi man o kinaiya sa Pilipinas? Nga naman, Brother Jube, kung ako good ba kay, nga nung buntag raman ang tigsimba sa Amerika, sa hapon dili, mga igsoon conviction sa Ginoo. Usa kung duha ka tao kung siya magsambit siya nga, naa siya uban ka na to. Ayaw sa may kalainan, kay kumigan na kay spoken dollar na ta, di natakam o mabalik o Sabado. Ayaw eh. Di, mo na mo ingon kung sa'y kalainan, nga ang Seventh-day Adventist, be loyal to the Seventh-day Adventist and be honest to our God. Unsa man ang Seventh-day Adventist, nagpamimbro ta. Legal na nga organisasyon. Nga atong gimimbrohan, nga musimbag Merkulis, musimbag Bernis, musimbag Intiro Adlaw ang ipapahulay. Mo nang, di ko magdanin nyo. Kami ako, misis, sa akong pamilya, mora kung taong tao pero may simbahan pagka Merkulis o Bernis. Sige, ta nga naman dahil kung gitara. Ang importante, benefited da kay watay sakit. Wata kasabot, ang mga kaigsunan, wak mo simba kay tuwa sa ospital. O binaning kamot, nag-overtime, kay para lang makakaon pagkaugma. Kita hayahay ta. Watay problema. Number one, relasyon sa atong pamilya mo unay di gin mabayran. Asawa o bana? Pasti lang kadako na nga problema sa kinabuhi sa tao. Munang, kanay hatong handumon lang ha, kanindot na ito, akitang duha magwali. Sikumbatiho na ito na, sakripisyo ba na? Mag-andam kag imong kanana ang powerpoint o niya di madayon. Kay ang laptop nga imong gigamit di maong ato sa lain asad. Alam, mag-imo na po na, mura magkuan ba? Okay, ragi hapon, may problema, di na may imong babag. So salamat kay imong mga igsoon sa inyong mga naong nakita na ko karon din eh. Ako nandalon sa pagbalik sa Ginoo. Nga kini mga nawonga mo, ako nakita sa waterman, sa waterman's, oh, abi na ug fisherman's friend ha. Waterman Bisayan State Church. O sa lang, before ko molingkod mga igsoon. Si David nagsulti nga isog sama sa leon. Kung bisag ansa nga translation inyong tanawon, leon gyud na. Why leon nga askal? Kanang asong kaliba. Pag-iskot nga ni Leon, mungub pa. Lubatan na ta. Inga na ta. Naamo din ni sa Amerika. Barog, stand like a brave, may sugon nga mo barog, gumikan kay atong gituuhan nga kita tarong. Unya kanang atong pagkamahigugmaon, mga igsoon, panalangin sa Ginoo nga ni Dawat, ishare na ninyo sa uban kay daghay nagkinahanglan. Kung din sa Arizona, mga tras ang mga tao atong ampuan, pero sa Pilipinas, nagkinanglan pa sila duulon. Kaya nagkinanglan sila, nga no, daghay talimadoon sa Pilipinas. Mapuno ang simbahan kung naay bagyo, pagkahuman. At tulong puno dato, pagwali dito nga, human ang bagyo. Kaya puno, good for me ang simbahan. Ayaw lang nang wapay bagyo, kay wagyo manuol, anak. So, din, wapay bagyo. Nga naman, unsa may ampuon din sa Amerika, nga naay pagkaon nga tag dusi kabuok klase. Unya ang sakinan tag-usa pati bata na ani sakinan duaan ba? Naatanan unsa may gikinanglan swildo dako. So ngano mo duol man ta sa Ginoo? Kay ang Ginoo say moray duolanan kung kita na kinanglan. Pero sulti anta mo bisag naanin niyo ang tanan butang. Samuti pag yun ninyo pagduol sa Ginoo para proteksyon sa imong kinabuhi ug relasyon nimo nga naa kay peace of mind. Daghang kaing salamat nining ka buntagon at utuhon ang Ginoo nagpanalangin kanunay ka nato sa atong panginabuhi matag-usa. Nga number one, puhunan sa pagpanginabuhi ang lawas. So atiman na ang lawas, the healthy lifestyle. Kay mo unay puhunan nato sa tanan na atong pagpanginabuhi. Thank you o happy Sabbath. Amen.